tubig dahil nagpahibaw na ang mga barangay tanod nga ang mga tao sa baryo kubakwito na. Kay Awas naman. Eh, siyempre, kay bagyo man. alasay sa hapon, maogi ko na ilan pool sa bagyo din sa ato. Kusog na kayong hangin. Katong bagyo ulit. Katong bagyo mo dit. Ah. Katong bagyo mo dit. Grabe, grabe. Karon nagsugod, nagbakwit ang mga tao. Untok yun alas 7 sa gabi kusog ng hangin. Huros, kusog ng huros. Kusog ng huros. Pagka alas 8 sa gabi diyan na nagsagit sa kababay. Tabang yung taon mo, tabang yung taon mo. Ay, ang among payag, gilupad. Tuar ba dito ang akong bana na tuog. Grabe ka siya, Rosa. Huwag ito sa mata. Wag yun siya kamata. Hubog to, nag-inom sa tikoy ginang adlawan, hubog. Ma, oh. Wa makamata. Ma, oh. Makamata niya ang mga tao, gukod sa bahay na, gilupad, gukod. Paghagsa, Kaya? kayag, nakayag. Nakayag ang bahay, ang bana dito naghagok, wa pagid makamata. Grabe. Pukaw sa bana. Pukaw sa bana nga. Dung. Bangon diha kay kusog na kayong hangin. Masuko ang bana. Bagyo ni. Tingnan ang bana. Ngano bang kasaba ba di mo imong magipukaw may nakong kay nanok imong kong gipukaw. Imong kong gipukaw. Hala. Ato dito nga atong kanding gihikot na ko punuan sa mangga. Basta natumba na tulong mangga. Nang sa atong kanding. Patay ka gani. Basta yadto di sa asawa ang kanding ng hikot punuan sa mangga. Pagkatanaw dito, may galit ko, tumba ang mangga. Ang tanaw niya dito, ang mata sa kanding naliba, tungo sa pagkasugsangin.